O karon sa sumpay ni bagutang sugilanon, ang laylay ni Mila. Tawagon ko na siya. Philip! Oh! Kinsa ka ng babae nga naa siyang luyo? Migakus kinikikan sa iyang luyo? O gidunghay ang iyang o sa apaga ni Felipe? Shit! Dili siya na ako. Pero may laing babae siyang gika-fling din sa dapling sa baybayon. Kinsa ka ng babayan, ha? O nga nang naabot siya ang dapita. Shit! Shit, ha? Padili-dili ka na ako. Pero may laing babae kang gikagakos din sa dapling sa baybayon. To think ka kita ang nag-uban din ni karon. Ha? Maudi ay nga nagpalayo ra ka? No, dili ko musugot ini. Dili ko musugot mo masingitan na kong usa ka probinsyana. Mubarag ko. Mupaduol ko nila. Ay, shit! Kadagan bang bas ka namilit sa kong paa o sinina? Shit! Bahala na ka diha. Uyat na nagkatiwasan sa pagkuha. Tuulan ko na sila sa ilang na. Oh! Ay naman ang babae. What na ang babae sa iyang luyo? Salamat kay nawa na ang kabugat sa kong abaga. Yan naman to nga, nagkalit mo na kabugat ang akong abaga. Mura mo kong gikapyutan. Pamakulang tingali to. Nagpaingon na din sa kulimatan ng si Ma'am Adel. Kabugat mo na ang aning babayana. Kalit mo lang nagsapot. Nga naman siya na isog ng kaig. Tinanawan ako. Ma'am? Mangadto na ta, ma'am? Ay, lagi mo babae? Ha? Kinsang babae, ma'am? Don't play dumb with me, Felipe. Nakita na ka? May kauban ka babae din eh. Nag-akpo pa gani diya si mong abaga? Unsa? Ma'am, wa makula yung gikauban ng babae din karon, ma'am, gawas nimo. Ug usa pa, layo kay sa kabayan kining atong nimutangan karon. Nakakita ka bag mga bahay din di ba wa? Usa imposible nang imong giingon, ma'am, nga doon ako'y babae nga gikauban din karon. Gawas lang nimo. Liar! Nakita ta ka! Nakita ta mo! Nag-akbo ang babae sa imong apaga. Nagputi siya sinina. Unya taas kay siya buhok nga itong kaayo. Wa ko lang bakit agyang itsura tungod kay nag-akpo siya nimo. Unsa? Ay si binuang da, ma'am God. Ni arabata sa hilang nga dapit. Hawan kaayo ug kita rang duha. Kulbaan mo sa tagkalit na imong gisulti, ma'am. Unsa man mga tunata kay musawop na paingon ang adlaw. Seryoso ka sa imong giingon? Nga wa kay gikaubang laing babae din hi? Seryoso pa sa seryoso, ma'am. Kung naa pa, niya ang tadinhi uban nato karon. You mean to say... Really? Seriously? Yes, ma'am. Oh, shit! Ma'am? Gusto pa unta ko mo. Mutanaw sa pagsahog sa adlaw upan imo while maglingkod diha daplin sa baybayon. Then... Oh, shit! Di na lang ko. Di na ko. I changed my mind. Tada, musakay na ko sa ibang motor. Tana, padali. Tana. Sige, ma'am. Ay, kung kasigi-sige diya, ha? Kaya nalimbaw taga kong balibo. Murag maipot sa kahadlok akong kipahati karon. Let's go! Makakatara din kag dilingon nato ang magapapauli ni ma'am. Pagbalik na ba? Laos sa taas mansion, ma'am? Kung may lain ka pang dadaan ako somewhere private nga layo ining dapita, gladly mo utan ko.
Abi na ko, kuyawan ka, ma'am. Mulaag pa man lagi gihapon ka. Kailangan lugar naman ang atong atuan. Shit! Di na po bumalik pa dito. Ay, ma'am. Hugot na kayo mong pagkakos na ko, ma'am. I'm scared! So, pasanti ko. Ma'am. Dad, ako bisag asa o muuban ko di mo, Felipe. Mind you, makapawa ko sa inyong kahitlaw. Aray! Ma'am? Aray! Ma'am, ano siya nitabo, ma'am? Shit! Murag may pipira sa kong buhok. Unsa? Hangin na na, ma'am. Huwag maguni mo higti ng imong buhok nga nag-angkas sa motor. Bupahinay lang ko, ma'am. Aron nga, makapugong ka sa imong buhok. Wait. Napuganan ako into a bun. Dili na mga lagpot ang akong buhok. Pakus ka nagbalik ang imong pagpadagan. I don't mind. As long as makagapos ko rin mong sama, hindi ka hukot. Aray! Shit! Ma'am? Ano mo, ma'am? Shit! Akong buhok! Ikaw nung sabay nagbiragit sa akong buhok! Kasakit! Unsa? Shit! Kasakit! Asa ka? Murag maipot ang tanan kong buhok! Dilipit tabang! Murag mahug ako sa motor! Kusgan kayo ang nagtira sa akong buhok! Murag mada ako sa iyong pagtira! Ma'am! Nakahulong na ta, ma'am. Shit! Kasakit yun! Murag nalangkat ang akong scalp. Shit! Ano man to? Imposible nga may mubitad sa imong buhok, ma'am. Gawasan kung dunay miangka sa imong leyo. What? Nagdara to sa hangin, ma'am, eh. Nagpalit-palit man lang imong taas nga buhok. Og ingon ni adto ang kasakit? Kita ka? Naibot ang akong gihigot sa akong buhok. Wa na. Nagdunghay na pagbalik ang unsa ni? Buhok! Kadagang buhok, kadagaibot kaniya sa akong kamot. No! My hair! My crowning glory! No! Maayo kay nauli ka na. Magsulti unta ta makadiyot, Adel. I'm tired. Buhay patasan. Milahos lang saka. Never nga muskot ko nga ikaw ay kadayon sa akong apo. Pero yun, anong murang nagsigi man to siya og kupot sa iyang Gilabdan siya sa iyang mirisi kay laagan. Maghumulod ako din sa tap. Ihumul ko usap sa conditioner ng akong buhok. Ito ko nung sinahitabo ka ganina. Kung nga nung mura kinukilangkat ang akong buhok sa kasakit. Pagod niya, may nangaibot ka buhok sa akong paghikap ni ini. Shit! Usa kini sa akong mga asset. My lively and bouncy hair. Unya nangaibot lang ka ganina. Shit! Dili unang higayon man ni angkas ko sa motor. As a matter of fact, magmotor kami kani ato ni Stanley usahay nga mag-joyride. Pero wa ko sugad makasuwayog ang naato kasakit sa akong buhok.
Dinila una ko sa bathtub. Maghumo lang una ko din to relax. Kay murag na-stress yung ko na sa akong hair. My God! Kalain na tanaw sa kilay nga napahak. Niya pang sabad. Huwag pahimpit nga maayo. Apa nakasiguro na gid ko. Nga dili na jud kini matugkan mapag-usab og kilay. Baayong pagkalahap sa blade ni ini. Shit! Lakip na akong papangig. Kalitse. Kalain na tanaw sa pikas nga bayin sa kong naon din sa samin ay. Kung makabalik nami ni Adel sa Amerika, akong ipasurgery ang akong naong. Kinahanglang mabalik ang kanhi kong itsura. Bisan unsa pa kini kamahal, buhaton ko na. Karon pa lang gani. Gipati kong nabugnaw na ang pagtagad ni Adel nako. Unsa pa ka uban nga magtan-aw nako. Ay, shit! Dili may mong likayan po, Adel. Dili ko musugot. Stanley, unsa pa? Sakit. Ayaw ipakamang ang imong kamot sa kong paa diha sa ilawom sa tubig. Kilok! Gusto ko kong ma-relax. Stanley. Unsa ba? May bibitan ako ilawom sa tubig!